Viva la Virgen! Viva del Carmen! Viva Inahan sa Sugbo! Atong pakpakan ang atong inahan sa Sugbo, mga igsuon. O karon mga igsuon, a year ago, we as parish was declared as Santuario Arkidiocesano de Nuestra Señora del Carmen la Limpia. And even usa na takatuig mga igsuon, ang uban kanato dili gihapon kalitok og Santuario Arkidiocesano de Nuestra Señora del Carmen la Limpia. Maglisod gihapon. So aron dili ta maglisod, no, ang ato na lang sultihon is santuario. Para mubo, no? Santuario or shrine sa English pa mga igsuon. O karon mga igsuon, ikaupat pod nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. And every fourth Sunday of Easter, atong gisaulog ang Good Shepherd Sunday. To be a Good Shepherd, mga igsuon, is dili lamang na siya para sa mga pari, sa mga obispo, o sa Santo Papa. Being a Good Shepherd, mga igsuon, is depende na siya, no? Kung unsaon nimo paggamit sa maayong magbalantay sa imong gipili nga bokasyon. Magpari ba na, madre, relihiyoso, mga ginikanan or married life or single blessedness. Because at the end of the day, mga igsuon, no, dili lamang ang gitawag nga maayong nga magbalantay is sa mga pari. Although a lot of people, no, kitang mga Katoliko, is dako kaayo ang ilang expectation sa ilang mga pari. Maugani na mga usahay, mga igsuon, though I am not also perfect, no, nga mahimo ninyong maayong magbalantay, pero pinaagi sa inyong tabang o pangamuyo, mga igsuon, mabuhat nato ning tanan. No? Kay usahay manggod, mangayo kitag pag-ampo sa mga pari. Father, palihog ko ampo sa akong bana, sa akong asawa, sa akong anak nga bulyagon kaayo, sa akong inahan or amahan nga naay sakit. Niya ang pari, si ginay or tay, ako na silang iampo. Pero at the end of the day, mga igsuon, kung atong pangutanon, kinsa may mag-ampo sa mga pari. No? Usahay, sige na tagpangayog pag-ampo gikan sa pari, pero walay nag-ampo sa mga pari. Maupod na siguro usahay mga igsuon nga naay mga pari nga bulyagon pod. Kanang makaingon bitaw mo nga nagpari pa na siya kay bulyagon man. Pero sa tabang ninyo mga igsuon, no, kay naay rason ang Ginoo bisag unsa pa na siya, naay nakita ang Ginoo sa iyaha nga nganong nahimo siyang pari. Bisag bati na siyang batasan, bisag sige na siyang pamalikas, bisag sige na siyang kalagot, no? Dili mga tawa, naay rason ang Ginoo nganong gihimo na siyang pari. Pero pinaagi sa atong tabang mga igsuon, no? Matabangan pod nato ang atong pari. In what way? Kay kung naamoy mga pari nga makita nga bati o batasan, unsa may inyong buhaton? I-chismis dayon ninyo. I-social media dayon ninyo. Ay, di ko ganahan anang pari kay maldito man na. No? Pero gipangutana ba ninyo ang inyong kaugalingon? Mao ba ni dapat nako buhaton? Or instead, I will remind my parish priest nga padre, ingani baya ka, nya di baya na maayo padre.
So kung ingana ang atong buhaton mga igsuon, from time to time, ma-remind pod ang atong mga kaparian nga naa sila'y mga gibuhat nga dili pod maayo. Kay usahay, taas kaayo ang atong pagtanaw sa pari. Unya, kung naa siya gibuhat nga dili maayo, no? Muubos po ang atong pagtanaw. Pero always remember mga igsuon, nga sa sulod aning sutana nga among gisuot, is unod gihapon, nga most of the time, makasala mi. Nga most of the time, mga sabaan mo, kay mga bulyakon po mo. Pero inyo po tabangan, no? Kay this is my experience, no? Nga mas ma-appreciate nako ang usa ka parokyano nga buduol nako and to remind me nga Father nga nung maldito nung kakaayo. At least makabalo ko kung unsay gipakita nako sa mga parokyano. And also, I will try my best, no? Nga mahimo ng welcoming para sa mga parokyano. Kay mauna siguro mga igsuon ang dili nato na buhat. Kay most of the time ang atong buhaton, kung naay mga pari nga wala nagtinarong sa ilang parokya, unsa may buhaton nato? Signature campaign, atong pahawaon si Father. No? Suluoy ang pari. Sumupod na mga igsuon nga we should also pray, no, sa atong mga pari, sa atong mga kaparian. Kay kulang na kaayo tag pari. Unya ang mga ginikanan pod, mas ganahan sila nga ang ilang anak mag-engineer or mag-doktor kaysa sa magpari. Ang anak na'y ganahan kung usod sa seminaryo, di lang ka musulod dito anak, wa man kwarta ang pari. Di ka katabang namo kung magtiguang nami. Pag doktor na lang engineer para makapatindog kag nindot nga balay para sa amua kung magtiguang nami. I hope wala ko'y naigo diri. Because this is the reality mga igsoon. And siguro from time to time, we should be reminded, no? That being a member of that body of Christ, naa kitay individual responsibility para sa usag-usa. Nga dili lamang ang atong mga kaparian is to be the good shepherd para sa ilang mga katawhan, but kita pod nga mga kaparokyano should be a good shepherd to protect and to help our priests. Amen.